Nailhan ang Mualboal isip usa ka diving paradise dinhi sa probinsya sa Sugbo. Gani usa kini sa labing inila nga travel destination sa mga lokal ug langyaw nga turista kung maghisgot na og Cebu. Apan, nakugang na lang ang mga molupyo sa dapit ug ang mga Sugboanon kalabot sa pagkadiskubre sa usa ka resort nga gituuhan nga gihimong Pogo Hub. Dulan sa 40 ka mga undocumented Chinese nationals ang gihold sa kapulisan sulod sa Happy Bear Villa, usa ka tago nga resort sa barangay sa Avedra sa maong lungsod. Oktubre 9 sa hapon, adlawng Miyerkules, gipahigayon sa kapulisan ang ilang operasyon nga resulta sa tip nga nadawat sa ilang mayor nga dunay nagpataod og high-speed internet connection sa maong resort. Nahog lang gid na nga kana bang nay naghatag na mo og info. Kining Happy Bear sa metal request is strong kanang high-speed wifi. Usa na requirement nga mag-establish Pogo activities bitaw. Human nga nadawat ang tip, mihimo og fire safety inspection ang Bureau of Fire Protection sa resort kung asa nabantayan ang presensya sa daghang Chinese nationals. Didto na misunod ang operasyon sa PNP. During the inspection, na ay tayo na-discover na 38 ka undocumented nga foreigners. After that inspection, nag-coordinate dayon ang atong composite team sa Bureau of Immigration, kada natagsuat, sa DOJ, of course, ang ato apong CIDU, kining Criminal Investigation Detection Unit sa PNP, and RACO 7. They are all now conducting an extensive investigation. Na-recover sab sa maong resort ang 34 ka computer sets, mga laptops ug kapin sa 200 ka cellphones. Gibisita sa MyTV Cebu News Team ang Happy Bear Villa usa ka adlaw human sa operasyon. Kasamtangan pa kining gisirad-an gikan sa publiko samtang gipaabot nga maproseso ang gihold nga mga langyaw sa PNP. Atong nahinabi ang mga lumulupyo dinhi sa barangay sa Avedra duol sa Happy Bear Resort, ilang gikonfirmar nga mismo sila nakasaksi sa pagsulod gawas niini mga foreign nationals sa resort. Misaysay si Teddy Albernica, usa ka residente nga nagpuyo atbang sa resort, nga kada gabi ang kasikas og pagsyagit nga iyang madunggan gikan sa resort. Pag-abot nila? Mga tulok si mana sila dito. Daghan sila, sir? Pag-abang kamera sila daghan man ina. Unsa may mga matigdan nimo mga activities nila, sir? Karang magabi ikon mga saba na sila. Unsa sagit, sir? Unsa man? May anak ya. Magawas-gawas pud ba na sila, sir? Gawas ko na. Mamalit sila diri, sir. Ay suguon may lang murag tigpang luto diha. Mibutyag ang hepe sa Mualboal Police, Police Captain Brigido Paca, nga sa ilang pakighinabi sa mga Chinese nationals, igo lamang kini mitubag nga sila mga langyaw nga nagbakasyon lang sa lugar. Ganang different unit nga makatabang namo sa among gihimong investigasyon karon diri. Aron ato jung ma-determine kung para asa o unsay purpose nganong naay mga nakita nga mga computers and gadgets sa ilahang kwarto. Pero unsay sulti nila, sir? Based sa initial investigation ngano na sa daghang computer. Mao toy ilahang gisulti nga nagbakasyon sila unya naay certain usa nga ni ingon nga kanang murag negosyo nga online. Mitug-an ang tagiya sa Resort Kampaka nga wala siya kalibutan nga miabot na sa 38 ka mga foreigners ang namuyo sa iyang resort. Dugang pud niya nga migamit ang mga insik ug Philippine Booking Agency alang sa ilahang giingong bakasyon. Ni aging agent dili gyud actually ang ni-book nga Chinese ni agi sila Pilipino nga ni agent. Sa part sa tag-iya ma'am ang iya jung kuan nahibal-an sa katong ning book ni book diri og kuan tulo ra gyud ka tawo ang sulti sa katong nagbook nga mo stay sa usa ka building. So mao ra po iyang pagtuo kay wala man guni siya diri ang nagbook murag nakita na sila usa ka higayon pag human muuli ni siya sa Alegria. Nagkanayon si Mayor Cabaron nga dakong tabang isip panagang sa Pogo infiltration ang ilang gipahigayon nga briefing sa mga punong barangay niadtong September 19 kauban sa PNP alang sa pagdetect og Pogo activities. Mipagawas sab siya og executive order pagmando sa iyahang mga punong barangays nga magmonitor sa ilang dapit subay sa maong briefing. Nag-lead ani is ang local government unit because sila man mo inay authority
through their Office of Building Official o kini ang BPLO. Purpose is to check kung naabay mga permits ni nga mga establishments and they have requested assistance of the police. Kini si Eliza May Piñaranda, alang sa May TV, Cebu.